Maligo mo dili. Hambuan. Larang buat. Sarap-sarap. Sarap-sarap mabuat. Mata dala. Ay, di ba? Ang ginaw. Ano ka? Wala na nabutan yung lukos. Wala mo kaon mo kana. Ha? Kaon mo kana. Nay, mo rin silang di ba po kong isda? Hawa biton. Ako, pa ka? Ana na bitaw tas pangutang bitaw. Gamay na, utang lang dito. Okay, pay. Yeah, wala niya ako yabi. Maligo mo dito, nakaligo na, pero pang Charge maligo mo na. na ang power bank eh. Ngaon ta. Gamay ang nasa puno. Ako sa barbang ka. Gamay. Dada kay kuan niya. Minggo ugma uti kuryente. O ka trabaho ma. Ay magpa sideline diha. Sideline ta eh. Ay bugas. Bugas na to saka simanar na. Ato mga nakabadi. Ambot oy ug nay manawag to. Ulah gid gali nga bro. Yang tawag mo bri. Mana ko? Ano ba? Ito na ba naman ako? Dong. Ang bata. Hoy, badiday. Inday. Inday. Inaw ni mama, maligo ka di. O sa mga una ta? Mga una ta? Buka na ka? Buka na ka? Ay, siya kaon. Kaon ka. Dito kayo kaon ka. Ano ba itong Wala na aper ay. Bang ba? Hindi ako kung si Dodong namang kuno. Ako kuno, namang kiniling kuno na. Nagko ni abaga. Kaya ko anak ka tuwin kay hindi utaw. Isa manambok ka na nila, nasiyo kaya sila mga mata. Yung magkaon, yung magapura. Nga. Kato kunong nangingkila sila ba? Sa pagdali na kala si Timidya na. Naundang lagi ko na yung anak. Ikaw na kuno pila kahungit. Do kahungit. Ingon ko may yung papa nga. Siguro kung pagkaon ng snack, ako na lang isa may yung snack. Sa kong kapajibar. Kapajibar dodong. Pilay snack na niya. Pila may snack na nimo niya? Pagtulong man ang tagduha. Labing gamay duha. Kung lagi kwarta si mama, usa lagi tayo gipada. Nagkulit ang si gatas. Kung wala siya gatas, amo nang do kaya kapajibar. Kapajibar. Ano lang, kaya nagpabiyak man. Halaga ng tagbagag na ako sa taglahog doon. Hala sila doon. At least nagpabiyak din siya. Ano, wala na balik sa omo. Ano mang gusto sa pwede lang susunod dong. Ikaw, biduwa na ka. Nantag madawat si Nelia sa opera pa, oy. Ako lang ang yun. Nalaman niya magbuwang dirigis nila ko na karama ko sa anak ko nga. Hindi mo sa nidol nga tumubuntag sa'yo, ako din siyang hangiyon na ma'am. Inibiduan anin niya mabutago na ang talis niya ma'am. Kaya para mausahan niya siya na kukuha. Kaya si Inday, hangiyon man ako din sa barangay ko, butago lang siya. Kasi yung man ako nag-ingay. Ganyan man ako na dito sa barangay nga. Ako lang din yung usaha ko kuha ba. Kung sa atbang na ko na ipaispilahon, sa puli mo dawat ang barangay, sa atbang siya. Nga,
Alas 10 tama ng ilang klase dito sa Asbang niya. Ang klase sa mga grade 1, kung butagon, 1. Ay, 11:30. 11:30 ang grade 1. Ade be, ano na papa day, baho na. Buwan. Ato naman ko, tabaho na ko. Na siya, alas 10 sa dili sa barangay. Nya, si Dudong alas 11:30. Mausaran ako sa kuha. Baho na papa. Dua ba? Oy, di na magkuha ni. Na may cellphone niyo di sa oh. Be, papa be. Walang nga man eh. Wala man ta cellphone lain. Ah? Robot? Tama na yung tao eh. Robot ito yung ngitan, oh. Da. YouTube po siya. Ba't ito? Ba't yung usa? Oo, na. Kita ka rin, na. Hilap ka, na. Wala ka diha. Na. Baba, wala. Yan pala ina. Nag-uuni, oy. Ama. Ato na ko, mo bahaw na ko.
bata?
Oy, dismiss kami.